Hey mga koys, ano yan na padulong ta sa Carmen or Panabo? Diri ata. Hey mga koys, I am proud Bista Boy, Kuya Dance. Ani ata sa lugar nga wala ka, kaya na ako nari ang napita. Dito ta sa lugar nga padulong na ta sa Panabo. Yagi na punta diri sa Carmen, kaya itong giagian ang I love Carmen. Pero wala to nakita sa kamera hansang to naabot na kita diri sa Panabo. Nga tong gianian nga akong igagaw og mga yaan ako diri napita. O kana, bitan akong bintana og dire abil lang picture pero video di ay. O gala samtang diri ako na pong gikalingawan ang bata og hagwa. Kay ganahan mo kugos-kugosan ni. Unta na por koy na ni sunod. Ati kra. Bitaw. Praktisan na ning bata og ganang kugos pa may na lang kay sunod. Kaluyan na lang ko inani bata-bata. Sana all. Bitaw no. Nalingaw ko diri ang napita. Abi pa lang ako aning liwat pero dili ha. Basta nagtuo mo, ako arga ning pag-umangkon. Og dire, samtang nakahunaw na gaming manguli kay mohapit pa mi sa Carmen. Pero has kang malasa. Pagpauli na ko ani napita, naplatan pagig ko. May kaabot sa amuang antuan. Tanto nagabinan mi, alas 7 naman nakauli. Og dire ako na ning gipabulkit na akong motor. Wala pa day, naplastar pa. Kay dire na mi, naplatan. Ako na ning gitulak ni akong motor kay naplatan. Sa malasa, abi og barato ra ang kanang ko pabulkit diri sa ako baka nang Panabo. Mas ka man mahala abi og parehara sa bukid bitaw nga barato ri kaayo kanang bayad sa bulkit. Pwede ka bayad sa 50. Diri mahal-mahal mo diri adi ay. Nga mao ni karon samtang gipabulkit na ko diri ay istoryahan na pa may vulcanizing nga inaani dayong kanang kuan mabulkit makakwarta yo dai ka diri sa ginagmay. Unya hanto na human na gyud naabot mi diri sa Carmen nga kuan hukay mi. Samtang ako ning giukay-ukay niya akong wandre, naagi ko napilian diri nga haskang ninduta. Abi og nindot diri kayo ang gisuot nga kalo, haska man ning mauta. Pagtan-aw na ko diri nako ya duno ko nakita nga t-shirt ang gisuot. Kung gusto ka mahukay diri sa kuan Carmen, okay ri gaayo barator gid lang ukay-ukay diri ug affordable gyud gaayo. Kung gusto gyud ka mahukay sa ilaha, okay na. Og diri ara na makita sa duol sa terminal diri sa Carmen. Og diri na, okay na. O kaya ko be, ug moro na ako napilian sinilas nga salok.